ug moingon pa lang jud ka boss unsay experience mo sa inyo ha. Moingon daghan gyud kog experience amo boss. Sigkaon, mangita kog mula mga laming pagkaon, manilhig, manaba. Ora na ko experience amo Pero parte ana ni sekretary wala jud ko experience. Nindot kay na mo kaon, ngitag kaon. Okay ra unta na kon nang hire mig iro. Kandugay ba tong asawa nga gisugo na ko papilit og poster kay mang-hire kog sekretary sa akong negosyo. Di pwede ni akong negosyo nga way sekretary. Lab! Oh. Naging lab to na ako nang pamuster ito. Nalagay ito yung makakuha ng basa ito. Basig nanaroy mo apply. Daghan ito kung katag-katag dito. Nya naklaro gyud ang suwat nimo. Ang klaro dyan kayo. To as mga lubi, to as mga kuwan. To kutub sa agianan. To anak ko ipapilit. Very good. So, meaning, makapaabot nga dunay mga playron. Basin na yung mga playron kay para makuha ginato ang negosyo. Oh, importante magunang sekretary, my love. Kay mao man ay magtali-tali diha og naunsa na nga tong gama sa tong negosyo. Oo. Mo man ay Kay- makuha ginato. Kay Saligan na. pwede ra man unta to kung ikaw nya. Busy na kay kay. Busy na kay. Walo ka buka tong anak. Uy makatiman, mas may na mang-hire ta. Ayo. Oh, diyan na. Wa di ka masipya. Mao ni ang katong kuan kanang nang hire og secretary. Oh, mao ni. Sige ma. Mao May ni. gani kay wa ko na saag ba na luyam ko pangita ko asa dapita kay nakakita mo ko dito sa poster ba nga. Oh. Nako ni nagharag ko secretary nya. Murag paminaw nako murag mas angayan ako nga mahimong secretary sa pamurma pa lang nako daan. Oh. Angayan kay ko ba ya. Bukas ko og resume. Ato tanaw na. Ato i-check daan. Palihog pa na, my love. Kadag ko grado imong tiyo ari lay. Natural. Resume. Grabe. Kunya imong physical appearance. Oh, angayan kay mo secretary. Grabe. Angayan kay ka maglingkod stable ba nga. Oh, mo gani. Magsuwat. Mo bitaw nga pagkita nako sa poster, dali jud ko buhat og resume mo na nga nangi pagkita jud nako dayon ang inyong opisina. Nagpaila lang interesado ka. Oh, mo gani kay ngita kog trabaho kay para sad ba kanang makatabang ko sa akong mama kay sa una mo god nga kanang wala ko trabaho sige ko hamal sa mua. May na makatabang sa ko ba. Sakto ka. Mm. Unya, last akong pangutana, ma'am, kining na ba kay experience? Experience parte ng secretary. Sekretar. Oo, sekretary. Wala pa siya kayo boss ka nang wala ra ba ko experience. Uy kanang sige ra mo kog hamal sa mua god wala ko experience jud. Mo ba? Pero siyempre nang hire mo dapat inyo kung tudluan ug unsay parte anang unsay buhaton na sekretary ana ba kay kamo be boss kamo be amo Kasayang sa imong mga grado, inday akong gitan-aw diri ma'am no. Sayang kayo. Unya imong fit gyud unta ka. Pero Ano eh? wa na mi panahon anang mutudlo pa. Kay mao bitaw nang hire me kay aron dayon maka hands-on sa among negosyo. Unya magtudlo pa mi nimo magasto na mig oras ma'am oy. with experience din yung gipangita With experience number one yun na mama to ay with pasensya na experience. gud kayo boss wala jud ko experience boss sige ra jud ko kaon sa mo ug moingon pa lang jud ka boss unsay experience mo sa inyo ha moingon daghan jud ko experience amo boss sigkaon mangita kog mula mga laming pagkaon manilhig manaba ora na ko experience amo pero parte ana ni secretary wala jud ko experience Nindot kay na mo kaon, ngitag kaon. Okay ra unta na kon nang hire mig iro. Ero, di sad ko fit anang mo apply ko anang pagka-ero. Sige boss, salamat lang kay boss ha. Diretso lang. Sige. Diretso. Ari na ko agi kay basin na pa sa unahan nang hire ba. Sige. Uy lang. Ano ang tunin mo? Ano? Nasaktong kay to sa parog. Ano ang tunin mo? Lawata? Sakto sakto sa barog kita nimo, ayang grado sakto. Pero may lab ang atong gipangita kanang with experience nga makatiman dayon sa atong negosyo. Mo ba? Kay magtudlo ko nya busy biya tanduha. Sige lang kipasin og naabay kay lain mo abot. Kay daghan magay itong ipapilit nimong mga poster. Daghan ginoon. Tiyaw. Kapag na nga to, paingon sa kanang kuan, pati naging daghan. Ayo. Oh, nawa, nanasa do. Pagkano yung kairog? Oh. Yung bagi bukan Kami. ng poster. Boss, Oh, Lubatan man ko nimo gidodo man nimong naong rin ako. Kuyawan ko. para gi nga. Kanang mga imo gi makita mo akong panagway ba? Sige. Oh, Sa apply lay ko, boss. mga apply ka? Oh. Unya. Usa may imong nahibawan? Amo Kagabao, usa man ni naka-experience kag barangay tanod? Wala ra ba po, boss? Nya naka-experience ka og karpentero? Wala sa boss. Unya, wa pud kay papel gid ah. O kay papel diha ato makita nga
kamatuoran nga qualified yung ka sa aning sa man naka-experience pagka sekretary? Matay ang akong papel ko nga dadunon boss. Wa na ko makuha na akong papel nga dadunon ka na ko nga para pang-apply. Kaya ako man pagkuhan ko na ko, naglain ako ang kuhan ako akong giilo. Naglayan mo tiyan. Oh, So, wag yung kayo nahibawan? wala gid boss. Wala nga. Ang akong hibawaan na gid boss nga, kato bang babae bang nang-apply mo dito ba? Bawa mo kung imo ang tong kabit. Sa? Imo tong kabit. Nahibaw di ka? Imo tong kabit ko. Ay, tali ko yung asa mo ba, asa mo mag... Lads. Sige, sige. Ay, nalagpagkwan. Dawat ka. Dawat ako. Dawat mo di ka. Salamat yung sa. Dawat ka. Nanindutan. Ngano Ato lang to, ha? ngano man tong ngano man imo man ang gidawat? Nga katunong na kuan papel. Wa mo dawatan nya kana imo man ang gidawat, ha? Ano man? Gidawat ako nilang Ay, kay nasi nahibawan. ay mo. Nakadungog ra ba ko? Nakadungog ko. Ayaw na.